Mapasigarbuhon nga gipahibalo sa Damosa Land ngadto sa publiko nga daghang proyekto ang lauman karong tuiga nga mas makapalambo hilabi na sa isgutanang real estate sa Mindanao ug Pilipinas. Pinaagi sa innovative projects, strategic partnerships ug lig-on nga pagtutok sa sustainability. Sulod sa kapindua ka dekada nanguna ang Damosa Land sa isgutanang innovation ug sustainability. Sumala ni Ricardo Carri Lagdameo, ang president sa Damosa Land, lauman sa second quarter sa 2025 nga mainagurahan na sa Headsport ang ilang tennis ball manufacturing plant sa Anflo Industrial Estate sa Davao City sa Davao del Norte. Dugang ni Lagdameo nga gikatakda sab nga inagurahan ang second phase sa 12,000 pallet cold storage facility sa GMAC Logistic Refrigeration Corporation sa unang quarter sab sa 2025. And the reason for that is that we had two new projects that we launched last year, and we'll continue to be selling that and to be constructing those projects. But then we also have our existing projects. Lakip sa plano sa Damosa Land nga mapatuman ang dagkong mga proyekto sama sa Trip Condotel ug Bridgeport sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. We need to operate at a very high occupancy. I believe we're at about 95% occupancy. Daghang mga iladong proyekto sab sa Damosa Land ang nakatabang sa komunidad ug nakapanindot sa estado sa kinabuhi sa mga tawo. Sama sa UP Professional School for Agriculture and the Environment, Agria Gardens, Kahi Estates nga maoy pinakaunang agri-residence ug pinakaunang residential subdivision nga adunay 100% underground utilities. Sumala sa Damosa Land, pinaagi sa ilang mga proyekto, makahatag sila og gahom sa mga komunidad, makamugna og oportunidad sa trabaho, makadasig sa pagkamaayo ug pagsiguro nga ang matag kolaborasyon magduso sa usa ka kalambuan ug malungtarod nga pag-uswag. 25 compared with 2024. Because we have so many projects that are ongoing. And this is across the board, from residential to our commercial projects to our industrial parks, and even our hotels continue to show very good occupancy. So I would like to think that real estate continues to be alive and kicking. Gibarugan gyud sa Damosa Land ang ilang posisyon isip nagunang real estate developer sa Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.